sa pagsugod sa nobenaryo sa basilika, daghan ang nangindahay nga unta makaadto ug makahimamat sa balaang bata. Apan maglisod gumikan sa sitwasyon karong panahuna, hinuon ang ubang mga simbahan ni pahigayon usab ug mga novena masses sa Senyor Santo Niño. Ang report ni Nico Sereno. Nagmingaw ra karong adlaw ang National Shrine of St. Joseph sa Mandaue City. Sa ingon ining panahon sa miaging katuigan, mabisi na gyud unta ang simbahan agi og preparasyon sa traslasyon. Kini ang panag-abot sa Sagrada Familia nga mahitabo Biyernes dayon ng Fiesta Senyor. Amingo gyud diri ron sir, oy kay sa una alegre ka istanan. Kay sa mga pandemic na ron, mao man ilang gituan. Kining mga manindahay ug kandila na subo kay menos ang kita karong panahuna kay gamay ra ang nangadto sa simbahan. Apektado sab ang ilang panginabuhian. Dagong kalainan. Ngay kay mingaw man. Kadi man mga riyang Santo Niño. Tao saon ta man. Inahina lang mi paninda bisag mingaw. Para lang po nang makakuan mi sa mga kinahanglanon. Sa maong simbahan wala pa hinuon magsugod ang nobenaryo alang kang Santo Niño. Magsaulog sab sila sa kapiestahan apan sa unang semana sa Pebrero pa. Apan ang ubang simbahan sa Mandaue, dunay mga novena nga gisugdan karon dungan sab sa pagsugod sa nobenaryo sa basilika. Sama sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of Fatima nga gipasukip sa adlaw-adlaw nga misa. Ang Santo Niño Parish sakop sa Barangay Paknaan nagsugod na sab sa ilang novena ug nagpanikad na sa ilang umaabot nga kafiestahan. Uban ni June Sulon, Nico Sereno. Balitong Bisdok.